everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila! Libat! Rexon, laog ng gabi eh. May tingali nga mo pauli na ka ni Venus. Sa ako nang gingon. Mupauli na ko din Nimo. Pero Rexon, di lagi taon mahimungay mo ko ni mong kabit. Wala ko'y labot kung unsay buhato ni Venus, Laila. Basta kay anhi ko din mas gusto ko din uban nimo, Laila. Rexon. Pero magkihata ni Venus kung ni mo nabuhaton. Minyo na good mo. Wa ko mahadlok niya. Mas ganahan ko makiuban nimo kay kang Venus. Laila. Rexon. Imingaw ko nimo. Rexon. Muna nga akong gusto. Pero minyo naman ka. Di naman ta pwede. Mas mapriso tayo ni galaki ni mo. Bahala na ba, priso? Bahala na. Basta kay kauban ta. Kauban ta, Laila. Naunsa naman ni pagkaunsawi. Nahibaw ko nga parehas tag-ibati. Kung tinuod nga nagplano tag-kasal, buti pa sabot ana nga na-inlove ko din O lagi, tinuod mong tanan akong isulti ba? Pero ipaunsa pa man na nimo. Di naman ako'y tagihan nimo. Dili na makakawas nun. Basta kinala mo pa uli na kang Venus. Bahala na siya nga mangita na ko. Gawas pa ni ako tungod sa suwat ni Tito Luisito na ko. Oh, ha? Nabasa ni mo ang suwat ni Papa Luisito? Ulay na. Og iyang tugon, mao nga mupauli ko din aron mabasa ang iyang last will and testament. Unsa? Dili mabasa sa abogado ang last will and testament kung dili na kumpleto, Laila. Mao na ang sa suwat ni Papa Luisito? Daganagag na inom nga bino. Unsa ba akong buhaton? Aron mahalon ko pagbalik ni Rexon, Bimbo. Dili na importante ka ng Venus. Tungod kay ikaw, magyud ang tagihan ni Rexon. Oo. Ako ang tag-iya niya sa papel. Pero dili na siya kasing-kasing, Bimbo. Venus, kinahanglang hinukto kag maayo kining imong sitwasyon. Bimbo, ba di ko? Pangitaon ta si Rexon, sige na. Pero asa mo to siya pagitaon? Bisan asa! Tita! Laila, Tita? may problema ba nga namo ka magkagtungang gabi Kuan tita ka ng... Ni Ana siya. Nauli na. Kisabay na uli na. Ma'am? Rexon! Ikaw na? Oo, ma'am. Tita Teresita ko nimo. Tita Teresita? Oh, ako ang imong Tita Teresita. Ug salamat nga nauli ka na. Unsa man, nauli na ka? Nahinomdom ka na nako, ha? Kuan. Sorry, pero... Ay, wa kapag yun di ay mauli sa pagka-amnesia nimo. Pero nga nung nakatultol ka man din, Rexon. Gipangitan ako si Laila.
Kalit lang siya mitunga, tita. Nakatultul na siya din sa bahay. Og di ako, kay nagtuman ko sa sugo ni Tito Luisito. Unsa? Tita, mabasa na yun ni Atty. Militon ang last will and testament ni Papa Luisito. Kay ni Ana si Rexon. Gusto, si Atty. Militon. Kinahanglang matawgan ko si Atty. Ugma na lang, tita. Kailangan na rabang gabi. O niya, Rexon, mo pauli ka sa imong asawa? Dili na. Unsa? Himuon ni mong kabit si Laila? Rexon, di lagi tao na mahimo. Oy, nga himuon ko ni mong kabit. Pero mingon ka nga, ikaw ang gisaaran na ko og kasal, di ba? Oo, lagi, pero nakasal naman mo si Venus. Dili na taong kagawas nun, oy. Ug kinalang ato ng dawaton, bisan sakit. Unsa? Pero, ikaw lagi ang gusto na kong ikauban. Pero wala lagi tayo mahimo, ana. Basta pauli na sa inyo. Niya din hiyang akong kwarto. Busa, anhi ko matog, Laila. Oh, hoy, hoy. Hala, tita. Nabalik ng kagahi sa ni Rexon. Tita, unsa mo ni nato? Inyo na gyud ang away ni Venus, Laila. Pero di lagi taon mahimo nga. Himuon ko niyang kabit, tita. Dili gyud ka na mahimo. Pero unsaon man na nimo, ha? Nga tuon naman to. Misa ka naman paingon siyang kwarto. Tuod, no? Wa kanay sa ni ini Laila. Ang sad-an ni ini mao si Venus. Kung nganong nahitabo nga nakasal sila si Rexon, nga wa man na sa normal nga panghuna-huna si Rexon. Pero dili ko mahimo, tita. Mag-wild gito si Venus kung dili na mo pauli si Rexon sa ila. Mingaw naman kasada, Venus. Asam dito itong pangitaon si Rexon? Ambot. Basta makita lang ta niya. Diba? Unsam gyud kita po sa mga nakita niya. Ambot ko ipasabot. Unsam gyud ang nakapaaghat niya nga mubiya. Ang suwat nga. Oh, tuod. Ang suwat nga gihatag ni Laila. Unsa? Husto. Ang suwat. Bimbo, nabasa niya ang suwat og iyan gigisi og gihumol sa kape ni Manang. O klaro kayo nga mauning nakaaghat niya sa pagbiya sa bay. Ang unod sa suwat. Kung gikan kang Laila ang maong suwat, wala na duda. Tuwa na si Rexon silang bay. Di pa uli na. Unsa? No! Ako dining tanang butang ining maong kwarto. Laila, Uy. tanawa. Nakailis na di ka. Og akong sukod kining mga sapot dinhi. Natural nga imo. Kay imo gud ng mga sapot diha. Sukod gyud kay na nimo. Imo na dal mga gamit diha. Pero Ako gining kwarto. imo lagi ni. Busa mahimo nimo dado ng tanang butang dinhi. Ngadto silang Venus. Dili. Nana sa kanay mong dili. Anhin ako dinhi puyo. Ay, Rexon, oy. Minyo na taon mo sa Venus. Nahibaw na ko kung unsay papel sa usa ka bana, Laila. Unsa? Ang bana ang magbuot sa mahitabo sa pamilya. Kay siya ang hari. Ha? Din ko taon na nimo mabasahi. Basta, ay napaguna-una na ako. Ha? Laila, dili ta mahimong magkalagyo. Rexon? May tao sa gate? Dako yung gupot. Kung ni adi ni si Rexon, Bimbo. Venus, kalma na sab. Ni ata sa bahay ni Tito Luisito. Wako'y labot. Patay na si Tito Luisito. Uy, hala? Pasudla ko, Inday. Hala? Tingnan na lang. Maayo kay bigawas ka, Laila. Venus? Niya ba si Rexon? Ha? Ayaw siga-siga si mo bata diha! Tubag ako! Niya ba si Rexon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!